Welcome mga Kamigs, na itong bagong edisyon sa itong programa for youth information, ang programa nga gidisenyo alang sa tanang kabatanunan, ilabi na sa tanang maabot sa itong pagsibya ng istasyon DYWC. Right, kumusta itong mga Kamigs all over the province of Negros Oriental? Dili nato usab kalimtan ang ato ang silingan nga probensya ang Negros Occidental. Ang ato mga Kamigs diya sa isla sa Bohol, sa City 4 and also sa part sa Cebu and northern part of Mindanao. Kumusta mga Kamigs? Ayaw kalimot sa pag-follow usab namo sa Facebook, sa among Facebook page for youth information. Ug live usab kita sa sa ato ang Facebook page sa DYWC Radio Mandilyo, at the same time sa ato ang YouTube channel for youth information. Unya live usab kita na sa Happy FM sa Basay and sa Field Products. So karon mga Kamigs, doon na tayo duha. So dili naman sila bago sige si Kamigs Jessa naka-guest na po na kadaghan sa for youth information and adopted member also. And among kaila-ila ron later on pinakapanggiitan pinakapanggiitan no guest na to, basta ilan na ron kung available ba na siya or kung saan na siya ron o kung saan na kinsam ikaw ay paila-ila ni Kamigs friend. So mga Kamigs, no, by the way, naami ron sa Zamboanguita, diri sa ilang parokya sa St. Isidore the Farmer Parish sa Zamboanguita. And again, ato introduce ang ato ang usa sa ato ang guest karon nga si Brother Paulo, and he is from Sibulan Parish and he is a seminarian. Brother Paulo Palusor. Asa hindi ka ng seminaryo? Away from Batangas ni bro. Lipa, particularly sa Lipa, Batangas. So dito sa bukid-bukid, sa Lipa, nalayo sa syudad. So dito mahilong, ato ra mailhan ng atong mga kasilinganan na mga maningog lang ng mga malanak. So for asam like bukid, bro, malayo nga doon sa syudad. Murag, wala dyan bro. Bukid yun ay syudad. Bro. Anya, ato ang laing guest si Sister Jessa, taga diri na sa Zamboanguita, Jessa Credo. Gikan usab. Gikan sa mamingaw nga isla. Kaniad to karon kayo. Sadya na dagway dito ano kabalo. Layo sa laing isla. Murag tabo pra siya. Magamay barko sa dagway na dira. Dito gikan ko sa Port Clare Monastery sa Sikihor, Maria Sikihor. Nilingid ka ito ang guest. Grabe sa mga guest ron. Mga balaan. Mga balaan. Hinipos gikan sa Kung sa lamang kaha, ang gawas na sila. Manay ato ang Manay tanaw. nanggawas para inyo mo interview. Nanggawas, itinood din sila para ninyo aning naan sila ron rin. Manay nakalisod. Pero karon na mi sa sulod. Sulod sa parokya. Yes, sarang simbahan. Kaya mga Kamigs, although late ni siya gamay nga edisyon, pero nakuha siya sa ato ang ika-1988 birthday sa Catholic Church karong Sunday, the Pentecost Sunday. last Sunday. Last Sunday. And so ato na sugdan ato ang Sige Kamigs friend. pagpangutana kanila. Andam Andam na ba ang Pero tanan? pa nang mo. Date or no date? So, ang una pangutana nilang duha is before mo ni-enter sa seminaryo o sa Ngayon monastery. yan. Oh. Nganong naabot mo dito? Kinsa ga-invite o sa motive or motivation to enter the church? Unsay nakamotibo pagsulod. Anong nagudyok sa iyo, brother? Napakalalim. So in a way, it is a spark in our soul, no? Ang bukasyon, though planted na ni siya sa isig usas kanato. So naa sa ato kung atong sundon ang atong bukasyon, kung unsang ang tawag sa Ginoo sa atoa. Kay bukasyon na ta pasabot gitawag. So naa sa atoa kung unsaon pagsunod. So sa pangutana nila kung unsay, so yun ni Sister Jessa, kung ano ang nag-uudyok sa akin. So
So sa pagpudlok sa bukasyon, nagoy gitawag na instrument ano. So natay matawag na instrument, so by way of inspiration sa Holy Spirit or by means sa mga butang sa na atong makitaan. So for example sa akong sa bata pa ko hilig na jud ko mga religious things. So in a way naghimo ko to way kung na ako'y bukasyon sa pagsulod in a way pagsulod sa pagkapari kay naandan man ako ang paggamit og ejaculation prayer o gitawag natong short prayer or pag ngayog intercession sa mga santo. So very unique po sa ako kay though I was gamay pa kayo mga usa ka dangaw pa lang. So by that time murag familiar na kayo ko sa mga mga heroic virtues sa mga santo. So in a way, their life made me nahimong inspirasyon ang ilang mga gibuhat. So labi na sa naanda sige kog basa nga murag sa ilang mga gipakita nahimong example ang ilang mga gibuhat sa ako. So sa bata pa man ko murag in a way na murag ko fanatic na pagkatawo kay unsay gisulat dito mupoy akong sundon example katong sunto sige kaluhod mupoy akong sundon muluhod katong mo higda sa bato ako pong murag nahimot ang mga fanatic na tao pero in a way merited ra pud siya kay imo man gihimong example ang gibuhat sa mga santo. So in my journey sa vocation so bata ako na pagkadako nako so na mingle naman ko sa lain-laing friends. So you know yung ako ang vocation murag na way fading because na mix na ko sa mga idea sa uban na labi na feeling through other person. So murag na wala ang direction ako sa akong vocation. So murag wala dagway kong tawaga aning butanga. So katong naanak ko dito sa Cebu kay dito man ko nag-school ug high school. So na mga missionaries na common man na diri sa ato na mo adto sa eskwelahan ng mga kaparian na hatag og sila og mga away pamphlets na pag-imbitar kung kinsay ganahan. So I was moved by the preaching or by the invitation of the priest. So the way siya ni invite sa amo murag kuha gyud murag himo sa amo ang kaugalingon na iparicall sa amo akong unsa gitawag. So sa iyang kuan kay sa wala pa sila ato gadream gyud ko na mahimo kong isa ka architect o isa ka professional na tawo. Nga sa pag-abot nila ato murag nabungkag ang ako ang side ato katong sa way sa professions. So ni give way ko sa vocation. So sa ila ni duol ko sa ila na anak ko na ganahan ko mo sulod pagka pare. So sa ila dito nakaton ko nako na murag nabaguhan ko ba murag kanay pamilya na nibutanga pero bagos ako kay naman tayo gisunod ng mga order labi na kung naana ka sa sulod sa religious congregation or sa kung ikaw ba nasa diocese. So dito po kay naganahan ako sa Davao dito man ang seminary. So sa pag-introduce nila sa spirituality murag na-catch up nila ang akong kaugalingon murag ni deep inside deep through sa ako ang ego sa akong self na mupadayon yun ko pagserbisyo sa Ginoo. So kay mga human as a human creature so nagatay mga gitawag na inclination labi na sa in times of problems in times of difficulties. So dira murag ma-challenge ang atong kaugalingon na ngayon ta na alisura man aning kuana buhata murag dili na ko kapadayon or mabutang sa ato ang gitawag na discouragement. So ba discouragement kay dili man na siya matawag na virtue. So murag tungod sa discouragement or failure sa ako asam test mahimo na akong negative. So makuha na ko siyang aspect as negative. So murag ako na kung kuanan murag dili ko para ani murag dili ko para sa inganing butang manang time ato ni murag ni surrender ko. So by the time nganong pag-surrender na ko ato so ni gawas ako so matawag natong gitawag na regency so sa canonical term pa. So pag gawas ako dito murag kung naa ko sa gawas kung i-compare na ko ang world sa gawas sa inside sa congregation murag lahi na kaayo nako kayo kalahian kay kung
diri kas gawas murag lisod na kayo ang time sa pag-ampo, lisod na kayo ang pag-organize sa imong time pag kanang mga challenges sa prayer or ang paggama og virtue. Sa kung kumpara nimo sa kung nakasulod sa seminary or sa monastery kay dito baka naman kay time na sa para sa virtue pagbuhat nimo. So tungod ato murag na kung naa ka sa sulod may encourage yun ang imong vocation, ang imong tawag. But adayet katong nagkasakit ako ato murag ni give up sa ako. So I tried to stay outside. Then pero pareha karon na nakos gawas murag lisod kayo sa ako pag adjust kay murag naandan man nato kabalo sila Brad na sister na naandan na ato na sige tagampo, sige tag paminaw o wali, sige tag paminaw og mga nindot na discussions or example mga live sa mga santo kanang pagpaminaw kay maka-lift up sa atong kalag. Pero kanang nakas gawas murag malahi na jud ang ato ang suni aura or atong suni environment. So lahi kaayo murag lisod kayo i-give in or pagbalik. Para karon na one of a crisis ako maglisod na ko sa sulod sige kag ampo grosaryo, sige kag basa o Biblia, sige kag basa o mga religious articles. Pero karon na gawas murag galisod na jud ko. Lisod na kayo i-ampo grosaryo, lisod na kayo ibasa, lisod na kayo i-cut-on o mga maayong butang. So asig si sister murag nindot-nindot ning ma-share ani. Sakay pa nindot. So, mata na, taas-taas ng sharing. Kuan, dapat matong basan ni Kuan. Kamigs Jessa. Murag, samar na dagan ako sa Lahi man imong kinabuhi sa patuigan sa akong kinabuhi. Asa ba ko dapit na naka-journey ani? Sagasa rin. Bitaw, ato na may akong sugan sa asa pagdingan na my life is not going the way I planned it, but it is going exactly the way God planned it. Guys, sa ingon pa. Hindi na ako sa problema kung mawani ka sa wala akong mauban kay mas lalo man kay paya ako. Bitaw, haning kinabuhi kasi tao, misa kung saan na to plano, di man gud na mahimong atong plano, kaya sa masalaag ta, magkadugmo-dugmo, mapunta man gud akong tas plano sa Ginoo. Kaya way back, sa itong mga tuiga, yung plano ko nga, how many times mo shout ko sa kalibutan, nagningon nga, I will be a future teacher, I will be something like this and like that, and na sama sa mga plano sa kong ginikanan o plano sa mga tao nga suporta ka na ako sa akong pag-eskwela. Pero ang sao man ang mga plano nila o mga plano na ako kung di po na mga plano sa Ginoo. Pag-abot mag first year college ata ito nga narinig kalitrug doon na kung gasimba ko sa perpetual, narinig kalit madri nga nikulit akong tawag sa likod. Asa ang katedral? Even me, wala ko kabalog asa ang katedral, anak. Kaya bago pa ko sa Spaghetti. Then, tawag po niya ang sister. Wala ko kabalog sa ba ni Madrid? Tawag baka ni Madrid. Hindi ba po ko? Apo, ni kailan na ako. Tawag siya nakabunsa. Okay, first time wala ko itong kakitag Madrid tawag. Hindi po yung tagsa sa Banggita nga. Okay, di po tayo hinimbahon. Wapot ko kay latog sa FD, wapot ko kay lagin sa mga kaangay. Di po ko. Sa ingon pa, dili hinimbahon. Di po kabalo mo angko. Ka-remember pa ko sa una, first year ko, sa ingon pa, nakakita na ko ni Paulo. Siya pa itong pinakaunang aningon ako ng matinog misa, aningon ako, luhod sa Diyos, anak magsugod ang misa. Siya pa hinihingan ako, balo ko wala siya kahinumdum, pero siya nang, usa siya sa mga nakapa-inspire na ako, o nagpatudlo na ako sa unang pagluhod, yung pagrosaryo. Nala ko kapala, kumbaga pasaway ka, ay mawa ka ilagon sa ang bukasyon sa una. Pero agi atong amadri nga akong lingon, siya mo same day sa pagingon ni Paulo kay simba minggang Paulo ato sa perpetual. Pag human na mong simba, nigawas na ko, nakiatag ko na ako ang madri. Same day, lingon ang madri na ako nga, mag-Franciscan ka. Wala ko kabalog kung sa ang Franciscan o kabalog kung sa ang uban. Pero, anong murag,
kuan ra ba nga gasi ko gunaw na unsa ka ang kinabuhi magmaestra magunsa na abot gani sa point sa ako nga even midterm exam din ako nasudlan kay tuwa kanunay nga gathering din ako nasudlan kay tuwa na ay maga-search in dito sa Carmelites na ay search in sa Franciscan Sisters of the Poor asa pa nga congregation kay lagi mamulong og asa gaha kung dinon niya mag-Franciscan. Pero sa asa nga mga plano usara ka pare ang nidala na ako po siya ningon naiya akong ibutang sa Border City Hall. O buto siya nga kumbaga kalit na kayo ang akong bukasyon. Kalit nga even di ako kabalo nga magpupunta ko sa pagmungha. Cause di ko pa describe po sa akong kaugalingon na makatugkad sa kung unsa manggali. Okay. Akong pananaw I am unworthy to be called. I am unworthy to serve. O unworthy ko sa mga butang even to love. Yes, ina na ako puno kayo ko og self-pity sa akong kaugalingon. From the start, from elementary, even college, ina na ko gamay kayo akong pagtanaw sa akong kaugalingon. Nga. Literal. Literal nga. Gamay? Literal nga gamay sa height. Gamay yung gamay nga tao. As in, literal, or madi na naman gani literal para makuanis Paulo mo sa manggaling siya. Piling na ako bitaw, unworthy ko, nga tawgon sa Ginoo, agi sa akong pagtanaw nga dili ang mga mongha manggod o ang mga pananaw na ako manggod sa ka-religious is more on talent, di ba? Talented kaayo. May mukanta, masayaw, or pwede hindi mo isabak sa tanan. Well, ako, di ako gumakayon nga unworthy, brother. Kaya ako, sa ingon pa sa akong papa, yabag pag magluwa sa mot, nagmukanta. Narisaktong panguha niya. Kumbaga pinakaya, ako na may mga tao na akong yabag, kaya ako nga, di daw, kumbaga pag magkakanta, magaling ng mga mongha, ako na dito ang madre nga, ang madre nga gamay nga galipsing. Pero lip-sync, tapos kung mag-asayaw, mag-recreation, gahit pastugas ko din lawas. Inanakapan kayo, wait yung akong kinabuhi nga, murag, katanggap-tanggap pa ka sa sunod sa religious life. Katanggap-tanggap pa ka sa ka monasteryo or pagserbisyo sa Ginoo. Pero hanang panahon nga na ako diri sa gawas, naka-realize ko makausog pa ang talent ko sa nabakay kuan bang pag ang talento verso sa pagtawag sa Ginoo kanato. Kay kumbaga lain-lain di ba kita og kuan kanang lakaw sa kinabuhi di ba? Di ang atong padulngan kung hanang siya nga tao gitagaan siya nga og talento para mo kanta. So go kanta din ha. Kung sila man mo pabasahon, masaya na niya ko ka kita unsa og asa og unsa ang nakamaayo kanako. So sa mga panahon nga na ako diri more on hilak, more on mga realization, mga kuan nga basin di ay napay gamit sa kalibutan, basin di ay tawgon pag-usog o basin di ay more on pamasin na laman ko karon nga ang bukasyon nga gitawag basin para po dahil sa ako okay. O madili man galing daghang ang bukasyon pero intag tawgon galing so bukasyon na kailangan man sila bukas iyon pumasok ka asa man magulat laman tag maabri na po ako mo dagway sila nila. Sir, pangutana para sa inyong hanggawa. Sa napamagsasulod sa may pinakalisod ni sinabi trial. Kung ato po ikumpara, ningi mo sa gawas mo sa pinakalisod. Diba ni duwa ni siya kalisod. Ang trial na pinakalisod sulod o gudari sa gawas. Yan sa maninyo pag-handle na itong kalistanin sa mga pagmasasulod, then karoon nga na mo sa gawas hindi sa mga pag-handle ng lahing kalisod yung na-encounter. Bali, para mahimong guidance sa mga batanon na naminaw, especially na detective ng kalistanin.
Alam mo kinsa mo una ninyo. Bisod-bisod na pangutanan na. Pero kung ako ibase sa ako, katunapa ko sulod or ano tayo mga itawag ng sinupake na. So, in there, so first thing is it will matter in truth. So dira man yun na magkuhan kung unsa ang kamatuoran. So dira man yun mo una magkalisod. Kaya labi na kung ikaw na akay kamatuoran para sa imuha ug ang usa na ay kamatuoran sa iyaha. So kung ang inyong mga kamatuoran is relatively naa sa inyo lang, so ang iyang kamatuoran dili kamatuoran para sa kuha. O ang akong kamatuoran dili kamatuoran para sa iyaha. So tungod ana nagoy mga grudges or naay gitawag nato na colliding kuan concept. So naday mo dito ko ang grudging community. naay wala pagka sinabtanay nga labi na sa mga example kung ako nidako ko na in a caring or something or kay nagmatter man pud sa family background. So example labi na sa Franciscan kay ako na dako mo ko kuan labi na sa life inspired by the love of Francis of Assisi. So taking care of nature labi na sa example pag-care sa animals. So in a way ang animals para sa ako I gave my way of loving or caring to the lower creature. So that kind of animal. So kanang example matawag na kan lain. So sa ilaha wala sila pakialam. So tinuod jud kay dili man na sila wala man na sila mga tawag. Wala sila pakialam ana muna magkasimpa ilaha kay wala pakialam sa anang butanga. So ako na ako'y pakialam. May pakialam ako sa ato. So dili man nagkasinabtanay sa ingato labi na example kung atong ibutang ang kahayupan. So sa ako lovable ko sa kuan mga pets or sa mga hayop. So even to the ants or to the mosquitoes like that. So para sa ilaha wala sila paki. So ilaha no isang pagkagat na sa Kagat na kasla mo. Sige lang siya. So ilaha man sila na ay wala man ay kaluluwa para sa ila, wala na kalag. So mga baliwala na sila. Ang ilahang kuan wala nila masabti kung unsa ang akong pagsabot. So sa ako kay ing ato man akong practice. So ang wala nila sabtan kung di unsa nako paggamit ang pag-care sa mga lowest creature. Kaya sa ako pag-care nako sa ilahang lowest, how much more ang pag-care nako sa mga tao. So mo tay mga ang thing na wala nila makitaan sa ako So mo tong sa truth sa ingato. So tungod sa truth na wala na kuha, so maabot yun ang justice. So ikaw na kay foundation as a truth. So imo kung i-defend what is truth for you. So unsa ang truth, so maayo man pud para sa kuha. So ang kuan ra ang justice gyud mo kuan pud ani mo insert. So in a way ang judgment nila lahi ang judgment nila sa judgment na po. So tungod sa akong truth na just ko aning butanga. So ang example akong the others para sa ila mura ko kuan kanang daot ug ulo. Mura kuan ba kanay nonsense person ra ko sa ila ha. So kay ang ilang wala na sabtan sa how I practice the virtue. So especially to care to the lowest. Kay ako gi-experience sa ila na in a way man na natabangan ako sila makatabang ko bisag unsa naka-pungkol, unsa naka-ragis, unsa naka-pugaw ang tao na ma-practice ako dala kay mas valuable man ang tao sa tinuod kaysa sa mga animal. So to practice in a little things I can practice to higher things. So nga na ang pagkuhan. So diyan sa nimo handle ang conflict So in the handle to gain peace inside. So I give way kay even the higher authorities sa inside kay same mindset man sa kuan sa ako ang sa mga others. So in a way kay kung mo mingle ko sa ilaha dagan kayong ideas inside. So ang ako nang gibuhat better na mo kuan sa ko mo away ko sa ilaha para kay mo may ila idea inside. So lahi man ako kay gatako mo ko sa laing seminary ko. Pwede na nimo sa gataon ang sulong
Baga pa ano yun lang saka. What about sa gawas, brother? Kamigs. Tarong na anak ko dire, more kuan siya challenging kay in a way may example, may knowledge I can share. So do dako kog natabang sa kuha. So ang kuan pod ani ang disadvantage less listener, gamay ra makapaminaw. So example na kay dot na imo nang isang yaw ang kamatuoran naa sa mga naminaw kung mudawat pa sila o dili. Mura na nakalisdan ko na diri sa gawas. Okay, so kaya salamat Kamigs Paulo. Salamat Kamigs Jessa. Kamigs Jessa. Unsay kinalisdan niyo mga sinabi sa sulod? Unsa po ang lain kinalisdan niyo sinabi sa gawas? Yun sa mga pagandol ka gawa. Ang kinalisdan sa sulod murag dili sa dagay na ko iba. Hanara dagay dili tong kinalisdan. Sige daw. Sa ako lang mong hinumduman nga sa dagay ta siya. Kaya murag di ka maubos na kalimot dokos na dito. So karong na sa gawas sa may kinalisdan. Karon nga na ako diri sa gawas. Dili na ako gimingaw na ako ginagaano. Nga naay mga kaan diri sa family like sa balay kay magulian man ko na mga ginagmay nga mga problema, mga conflict, magkatubaganay, mga idea ni Papa, mga idea ni Mama, mga paan sa mga correction. Tapos, dila na ako naka-realize kinahanglan ang pagpaubos sa tanang higayon. Dili ba dahil pwede nga dawaton nimo ko ni Papa nimo, di Mama nimo, di mo apply. Paano ko po-posible? Dili sa tanang higayon ko, basta na kang budawat kaya kinahanglan may natong mahimong strainer pod. Wala siya nakalis. So di kaya nga mo kang shock absorber. Absorb lang. Sometimes mapuno pod ka. Wala siya nakakapod din pod sa sa kondat sa usay kani taguntang ate-ate or Mother ang gusto ni Mama. Dili ba? Ini mga bata nga mga mandaw din mga sakristan na magtawag sila ate ko ani sila na. So sa sulod kay kinahanglan man nato or naa natang ano yung mga nang mauni ang dapat gamon, mauni inana or makabuyag po ko. Murag dira mapansin akong kuan mga murag masuhid na ko ang mga gipangbuhat sa sulod niya. Dapat niya ani man mga anong dili mo makubuhat inana murag makorek na makana ko ang mga bata dapat nga wala pa kayo na wala na nila dili mo ang nagian ako sa ila ang giagian ngano niya akong di pang usay ako i-apply sa ila ha. Tapos na yung mga usay maka-encounter ko like magkatikis ko sa mga dili mga wala pa na bunyagi ng mga adult mapuno ko ba ko yung ngano po yung mga ginikanan nga wa pa man kabunyagi wa man kapakabana inana more on correction ba nga so kay kumukuan na yun saway sa uban ako pala ko pa saway inana kay ko pero sa tinuod ang complex sa akong kinabud maragot siya diyang ang sikreto mga correction wala na sikreto Nay pangutana ka mo. Yes. Since is good magitaw edukasyon no. Para sa mga wala kayo kakuha sa konsepto sa bukasyon kay sa garang kung wala mag-isgot ang edukasyon, pare na. Pero saan di tinuoray na konsepto sa edukasyon? So, kung ato ihatag, so dagdag kaalaman lang. So, vocation comes from the word vocare, so means to call. So, kung sa ato pa, moingon ra tag gitawag. So, pareho na ng concept na nainanawag sa imuha, mura na siya gitawag na vocation. So dili sa giingon na kay kung moingon tag unsay bokasyon nimo ang ato ada yung mindsetting moingon na yung pagkapari o pagkamadre o pagka-religious na sa tao. So vocation comes in many aspects. So daghang utang isa po sa in way kung giunsa nato pag-serve muna siya kuan jud sa vocation. Isa po kung ikaw vocation nimo is to become an engineer, my vocation is to become a doctor. So it's like a profession but not in a matter kung ibutang ko nato siya religious life mo siya vocation pod kapare o pagkamatri which is nakuha nato in general term but vocation principally applicable na siya sa tanan kay sa ato ba ang tanan gitawag siya so tanan na ay bokasyon so example bisag ako na gikan seminary basig gitawag ko sa laing bokasyon kay dili man giingnan na
sila ray na ay bukasyon. Moto mga kamig sa atong pagpadayon kay na interrupt no ang atuang video with Kamigs Paulo and Kamigs Jessa. So paubanon na ako si Kamigs friend pero unfortunately the video was interrupted, so motong dili na to makover ang ilang tulo kanawong silang tulo nakuyog unta na ako. So bali ang point ni ni Kamigs Paulo kabahin sa bukasyon nga matagusa ka nato gitawag sa nagkalain-lain o nagkandaiya nga profession, in a form of profession, like gitawag ka sa isip usa ka negosyante, then diha po ka gitawag ka sa pagka chef, then mao po na imong role. So it is also a form of vocation. Although ang pagpalapad lamang ni adto is mao nga gipasabot ni Kamigs Paulo nga dili lamang na-isolate ang word nga vocation or bukasyon sa ginatawag natong pagkamadre o pagkapari or pagka kanang naa sa simbahan. Unya ang sa Kamigs Jessa naman nga tubag sa mao nga pangutana kung unsa iyang ma-share kabahin sa word nga bukasyon. Matod niya nga kini siya common ni siya pero do nagyapoy uban daghan nato mga kamigs nga wala masayod nini nga dunay tulo ka klase sa bukasyon. Ang una is call for priesthood or consecration to a religious life. And ikaduha mao for marriage, then ang ikatulo mao ang single blessedness. So mo siya tulo ka major nga vocation nga tulo ka sahi. So either you are for pagkamadre, pagkapari or pagka-relihiyoso, usara na siya ka tipo sa bukasyon. Ang ikaduha mao pagkaminyo nga kadtong mga ni sulod niya na mo punto ilhang bukasyon. Wala yung katuloy single blessedness nga ilang gipili nga dili nga motigulang sila nga usa ka single nga walay partner unya nag-alagad usab sa simbahan, like mo na siya mga kamigs. So nindot unta to sila mga mga parting message si Kamigs Paulo og si Kamigs Jessa, pero saon man nato na naputol man. So moto kay medyo kuan po nino, medyo daghan po kayo ups and downs ang ilang journey pod, labi na kay Kamigs Paulo kay daghan na ni siya naadtuan yung mga lugar o na experience nga mga seminaryo. Although si Kamigs Jessa usara mao kanang nakagikan siya sa monasteryo sa Poor Clares diya sa Sikihor. So mao to siya nga in a word vocation, dili na to i-enclose or exclude ang other forms of it. All of us are part of it, and universal calling for all of us is tema pa sa atong diocese sa Dumaguete, mao gayud ang holiness, journey to heaven. Mao na siya ang atong universal calling. Ang ato ang guest nga si Kamigs Paulo, mga kamigs, nagstay na siya ron sa Sibulan. Unya si Kamigs Jessa na aron nagstay sa Sambongita, pero gaserve ko sab siya sa parokya sa San Isidro Labrador diya sa Sambongita. So hopefully as they go on with their journey, mas makilala pa nila o mas ma-determine nila kung unsa gyud ang ilang bukasyon. Unya kay nawad naman ko sa topic about vocation na discuss naman po nila, and at the same time ang focus usab sa ato ang episode karon supposedly is ang ilang journey sa ilang ups and downs sa ilang journey. Kay
it's also good to know pag pagkumusta kanila, what happened after they went out from monastery or seminary. Kay usually ang mahitabo, ang paradigm mga kamig sa mga ingani nga kaso, usually ang mga nigawas is mapasagdaan na lang or ma-left out na lang. And there is gani nga saying nga gaingon na once a seminarian is always a seminarian, or same goes with the women as well who entered the monastery but nigawas usab. So actually the difficulty, the transition is from seminary to outside is to sustain the practices nga iyahang gihimo, customary events or activities nga gihimo sa sulod seminary nga malisod na siya nga i-sustain diri sa gawas. That is the very challenge, and sometimes it led to kuan mga kamigs, it led to somehow some others suffers depression, others suffered from like I don't know if it's a shock or kanabang nakalitan nga supposedly the mao na tayo mong naandan for how many years that you have to wake up at 5 a.m. and then you will have the lauds on 5:30 and the mass at 6 a.m. then mahuman ang mass by 7 and then breakfast by 7, then after that dishwashing, mahugas sa plato unsa pa diha, then after sa breakfast and dishwashing, classes, there will be classes, and then by 11:45 there will be midday prayer, and then after sa midday prayer, lunch at 12, then after sa lunch, dishwashing again, mahugas usog, and then klase na pod by 1 and up to 5, then by 5 so there's a short sports time or a groundworks, and then after that prayer again for Vespers, and then after Vespers dinner by 7 p.m. Pagkat human sa dinner by 7 p.m. then human sa dishwashing and dinner, study period, then after sa study period dun ay night prayer, and the night prayer then lights off. So muna siya pattern every day, except for weekends, because weekends wala may classes, so ang time for classes mano siya mabalance siya into other activities like doon ay mga projects na kailangan i-accomplish, doon ay mga beautification tingali sa ground sa seminary nga i-focusan, or doon na by programs, activities nga i-hold sa sulod seminary nga part ang kuan ng mga seminarians. And then naanad po niya nagtinabangay ang mga seminarians sa sulod. Same goes with the sisters also nga ni sulod usab nga if doon ay mga activities, all are involved, all should have an equal task. Maybe those who are talented, medyo dagan-dagyan ng ilaha tungod kay mas talented man sila, unlike sa uban yung okay ra, igo-igo rang at least makatabang yun. So muna siya like pagkahuman na transition, pagabot sa gawas, may mo kang passive kay dili naman ka active, no, although makabuhat ka sa mga ginagmayng mga butang household chores and then other activities. And if a seminarian or a sister no nga nigawas will enter the world of employment, so it's a totally opposite and a totally different world na siya nga sudlan. So another adjustment, and there is this something, an inner force within nga trying to reminisce na and trying to do it again katong imong andan sa sulod, but dili na nimo siya mabuhat. So all you can do is to observe what the church prescribed, go to the mass every Sunday, and sometimes if you have vacant times you can also go to church and do some pilgrimage, pero dili na gyud kaayo. So especially karon ng pandemya, mas limited ang atong mga lihok, so lisod yun siya kayo mga kamigs. So we have to pray for them nga at least they are waking up every day with determination and motivation to continue. So whatever God reserve for them, hopefully they will fulfill it, or they will achieve it or attain it few years time or in the future, sooner or soon.
Alright. So, mo to siya mga kamigs. Then, mo share ko gamay po no kabahin sa since we celebrated the 1988 birthday of the Catholic Church last Sunday, May 23, 2021. So, gamay na lang yung kulang. Then we will be at our 2,000 years as the anniversary of the church. So, Pentecost Sunday is actually the birthday of the Catholic Church. But for mga Hebrews, for the Jews, it is also it's also their feast of the weeks. Kay kung sa tuwa it's 50 Pentecost, it means 50 days. Ang atuwa nga pagka 50 days is from Easter, mo count tag 50 days, then we will celebrate Pentecost. While kung Sundays, it will be ikawalo nga Domingo ang Pentecostes. While ang sa Hudiyo, ang ilaha is from Passover, murag equivalent sa atong Easter, no? Passover nila from that day, mo count sila 50 days, then that is the Pentecost or Feast of the Weeks, equivalent 50 days. So ang biblical foundation ani mga kamigs is that ni promise si Kristo na when before he ascended to heaven, that he promised the apostles that he will send the Holy Spirit. Mabasa nato sa Juan 14:26, inaingon siya, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all the things and will remind you of everything I have said to you. So that is a promise, and a promise that God has spoken will not be broken. So that's why the apostles went to the upper room of a house to pray for the coming of the Holy Spirit. Tradition says that they prayed for 9 days. 9 days. This was the first novena. So, kumbaga, di rin nakuha, no? Ang pinakaunang na novena. Usually, pag doon ay fiesta, sa Santos, we have the novena masses, 9 days, or novena prayers. So, that is 9 days before the feast. Mary was with them too. Nasi Mary kauban nila. So, they were afraid to go out. So, before the Pentecost, before the arrival of the Holy Spirit, they are all scared and afraid. So they are afraid to go out and preach as Jesus had asked them to do. So di-instructan sila nga buhaton nila ni, pero di nila magbuhat ng kimadlok sila. Patyon sila pagbugas or dakpon sila and then torture. So and suddenly in the Acts 2 chapter 2 verse 2 to 4, and suddenly there came a sound from heaven, as of a mighty wind coming, and it filled with the whole house where they were sitting. And there appeared to them parted tongues as it were of a fire, and it sat upon every one of them. And they were all filled with the Holy Spirit, and they began to speak with diverse tongues according as the Holy Spirit gave them to speak. So this is one of the gift of tongue, the Holy Spirit. So didagayday ang Espiritu Santo sa ilang mga ulo nga murag kalayo in a form of fire, and then nakadawat sila lahing agasa sa Espiritu Santo. Usa ni mo ang gift of tongue nga ikaw makasabot o makasulti kay lain-lain na pinulungan. So imagine you did not study it. Karon mahimo tang usa ka linguistic, mahimo tang multilingual kastorya sa dagang pinulungan, pero tunan pa nato ni siya ato pa ni sunugan og kilay, dili kilay buhok atong sunugon para makatuon kag Griego, makatuon kag Latin, makatuon kag Hebreo, makatuon kag Arabic or unsa man diha nga language, Chinese, Korean, Japanese. So lisod yun na siya kay unlike us nakatuon ta sa atong native language, Filipino or Bisaya, kani kinaandan naman ni nato. It's been since childhood. It's our father or mother who taught us this. Moni siya moni. Pero kana siya, it's totally back to zero kung makatuon ka sa language. You have to start first with the alphabet. We have to start with distinguishing the items, the name of the items, the name of the nouns, and the name of the adjectives, like such. And mas lisod pa yun ang umabot na ka subject-verb agreement and the dynamics of the sentence making. So lisod yun siya. So after the effect, also they gained courage, they gained the bravery, to do the task that was assigned to them. So the disciples were suddenly empowered. They were empowered. They have the strength to proclaim the gospel of the risen Christ. They went out into the streets of Jerusalem and began preaching to the crowds gathered in the city. So, kalit lang, no? From hiding. So they went out from hiding. So not only the disciples preached with boldness, nagkaisog, doon ay vigor, doon ay kinabuhi,
but by a miracle of the Holy Spirit, they spoke in the native languages. So native languages of the people present, many who had come from all corners of the Roman Empire. So wala na nila katoni. Gihatag na siya sa Espiritu Santo nila nga gasa. So they do not know that. Like for me, for example, dili ko Chinese speaker. Pero kung kitagaan ko nga og gasa nga mahimo ko, makasulti ko makasabot og pinulungan sa inject. Makasulti ko nga as if taga dito ko nagdako, usa ko kanito ibong inject. Kung na ilang nabuhat kung nakaabot pa nas Pilipinas, kung nas lang Binasaya ron, di ba? Or Tagalog ba, or unsa man yung pinulungan ka. So the Apostle Peter seized the moment and addressed the crowd, preaching to them about Jesus. So yung nag-preach about Jesus, and addressed the crowd, preaching about Jesus' death and resurrection for the forgiveness of sins. The result was that about 3,000 converts were baptized that day. So one single day, no? One single day nagka-bautismo si Pedro, about 1,000 converts. So daghan kay, imagine, lahi gani na siya nga mga pinulungan, lahi na siya nga religion o sa background ng mga tuhanan. Okay, to end my sharing about the Pentecost, let me share or read to you what does Pope Benedict XVI said about it. He said that the Holy Spirit continues today to act with power in the Church. It is important that each one of us know the Spirit, establish a relationship with Him, and allow ourselves to be guided by Him. We must welcome Him as the guide of our souls. He alone can open us up to faith and allow us to live it each day to the full. So in order for us to live life to the fullest, with guide, with morality, so let us always recognize the promptings of the Holy Spirit. So just as we receive Jesus every week in Holy Communion, we need to ask the Holy Spirit to fill us often also. Alright, daghang salamat mga Kamigs sa inyong pagsunod din ng atong programa for youth information. Inapunta nga padayon mo nga magsuporta namo by liking our page on Facebook and also our YouTube channel for youth information, and also with the mother station DYWC Radio Bandilyo Facebook page as well. Sa ngalan na lang sa atong halangdong obispo sa Diocese sa Dumaguete, Bishop Julito B. Cortez at Station Manager Father Ramonito Maata, ang atuang Commission Social Communications, as well as our technician on board, Happy FM, and then sa atuang si Ate Guaps, no, sa likod. Alright, kami moingon, be happy and be inspired with Kamigs friend, Kamigs Paulo and Kamigs Jessa, also with Kamigs Chicks nga wala sa karon nga episode. So daghang salamat ug maayong hapon.